Namatay ang usa ka construction worker human matagak samtang nagtrabaho sa atop sa usa ka beach house sa Buyong, Maribago. Si Luan Mayrondina sa report. Patay diha-diha ang 53 anyos nga si Epifanio Basay human matagak samtang nagtrabaho sa atop sa usa ka beach house sa Buyong, Maribago pasado alas 8 kaganihang buntag. Matud sa batanong helper kinsa mo'y kauban niining misaka sa atop sa beach house nga nagpasaka sila og sini adtong higayuna apan natumba ni Epifanio ang gabok nga kahoy hinungdan nga nabuwasot kini ug natagak. Magpasaka naman misin din na bali man ang kuan kahoy. Mao wa siya kakupot, nahog siya. Matod sa foreman ug sa laing kaubang panday, may harness man silang gamiton matag higayon nga musaka sila sa atop. Apan kaganiha, wa magtaod niini si Epifanio. Siya pagkikatudlo atong bata nga gamit yung harness anang pise kay simbak ko mahulog talaw mo kayo. Siya yung karon wala mo gamit. Matod sa Lapu-Lapu City Police, wala sila'y nakitang foul play sa hitabo. Wala tayo nakita na foul play sa kamatayon na ng makaron. At the same time, wala sa tayo makita pa. This time, kung nabay na told ang foreman, with regard to yung safety, yung safety na mga gamit. Intoday namin siya safety harness. Gidana sa usa ka pribadong punerarya ang pating lawas sa biktima ug gipahibaw na usab ang mga kabanay niini sa sambuan. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mayrondina, Balitang Bisdak.